Pagka-desperado, kagutom o krisis nga nasinati sa grupo mo ay nagtukmod sa pito ka mga miyembro sa communist group sa Northern Samar nga mobalik sa sabakan sa Balaod. Voluntaryo sila misurrender sa hiniusang persa sa kasundaluhan ubos sa 803rd Infantry Brigade o kapulisan sa Northern Samar ngadto sa buhatan sa 43rd Infantry Battalion sa Barangay Magsaysay, Lope de Vega, Northern Samar. Apil sa misurrender si Aka Moico, Vice Squad Leader si Aka Mars, Political Guide ug si Aka Ana Ungkog, 16 anyos. Sa ilang pag-surrender, ilaw sab gipresentar ang nagkalain-laing matang sa mga armas, mga magazine sa M16 o caliber 45 nga sangkap gamit sa pagbomba o nagkaniyang propaganda materials. Suma sa mga NPA nga gawas sa kakapoy sa sigig lakaw sa kabuktiran, gigutom sab sila kay wa na may mga supporters ug mga sibilyan nga mohatag kanila og pagkaon. Samtang ang pagpang-recruit sa minoridad kalapasan sa Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity o sa Republic Act 11188 o ang Special Protection of Children in Situation of Armed Conflict Act. Kinumduman ni Antong Hulyo 20 na po sa mga NPA ang nisurrender sa 43rd IB nga mupabalik sa bakan sa Balaod, makadawat og nagkalain-laing benepisyo ubos sa Local Integration Program o Enhanced Comprehensive Local Integration Program.